una ko mulakaw, mag-vacuum sa ako mo ang life diri, maghinlo sa ako sa alay sa akong amo. Maghinlo sa ako magwara-wara. Kay unya mag-egg hunting ko. Mangita ko itlog dito sa likod, daghan daw itlog. Mangita ko so, manlimpyo sa ako una. Una mo lakwatsa, mauni life na ko dire. Yay! Mga mamshis, mga amiga, mga gwapa, pag naaunsa daw ni Bi. Yay, yay, yay! It's a cassava cake! Una ko mag-egg hunt, mula ka dito sa likod, ato ko dito sa garden, daghang itlog daw dito, mangita kong itlog. Karong kaon sa ako, ani, kay gigutom jud ko, gikan ko nag-vacuum, naglimpyo. Pero naglimpyo, nagsinina og nindot para naman dili talo siyam, di ba? So, walay diet. Unya akong kaunon rice nga na frozen. Kaya ang akong style diri maglungag ko og daghan, human i-divide na ko, butan ako freezer, parang inagutomon ko ako nala siyang initon. So tipid kaayo. Kay mag-inusara man ko diri, wala man ko partner, dalaga man ko diri. 2 weeks dalaga ko, 2 weeks na ako'y kauban. So, lingawon na lang nako akong sarili pinaagi sa pictorial, suroy, or luto-luto, or magbanding with friends. Okay, dili ta mag-stress, iwasan nato ang mga negativity, kanang mga amigo nga libakira, dili ta ana pwede. Kay mapangit ta ana, dapat mag-amigo ta atong buutan niya, mga dili killjoy. Okay? Sumao lang na mga mamshis. Ha? Amiga, mga mamis, maadto ko sa likod kay mag-ighan ko. Mangita kong itlog kay daghan daw itlog dito sa likod. Ako ipakita unyo kung daghan ba akong makuha. Okay? Mangita kong itlog. So, lingaw kaayo bisag walay mga bata diri. So, ako ang makakuha siguro sa mga itlog gitago diri. So, kita na kong itlog. Dara. Kita na nako itlog pila ka buok. So, butang na ko sa kong basket. Nangita patag itlog. Asa ka ni dapit ni gibutang ni mga itlog diri. So, naapa diri daghan. Na po kong mga itlog. Hapit na napuno akong basket. Wow. Lingaw kaayo mo ni akong mga kuha karon. Itlog. So, nag-ighunting ko. Lingaw kaayo. So, ara akong mga kuha. Daghan akong kuha nga itlog. Ako'y daghang kaing nakuha. Lingaw. Mangita pa ko diri bi basig kakita daw kong itlog sa manok. Puro manigagmay akong itlog. Mangita ko diri dapita. Lalo sa ko diri lingkod-lingkod, bulad sa init. Pamation ma-feel nimo ang init kay walay init panagsarambuwa diri sa Netherlands ang adlaw. Sa Pilipinas ang mga tawo magpayong diri magpabulad sa init. Ulawan ta magpayong ta maglakaw aning udtong dako. So, walay uso diri ang payong. Anad ta masanay
ko og balay. I live in the first floor. Hini nga building 15th floor pero naara mi sa first floor. So, nagyabi pa abrihan na to. So, musulod na ko ron. Ano ko sa sulod? This is the entrance. So na ko sa elevator. Mag-elevator ko, tamad. Mag-elevator ko. Kulat ko maabri ni. Para masakay ko. Mag-elevator ko. Tara sa pikas niya. Tara sa pikas na. Sulod ako. Okay. Naano ko sa sulod. Pinduton na ko ang naano ko sa sulod.